Ang basahon ni Hageo Kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod sa 11. Unya ang Ginoo miingon pinaagi kang propeta Hageo. Angay ba kamo nga magpuyo sa anindot ninyo nga mga balay samtang guba gihapon ang akong templo? Huna-hunaa ang inyong kahimtang. Daghan kamo gipugas apan jutay ra inyong naani. Nakakaon kamo apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamog bino, apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo, apan gitugnaw gihapon. Ug kadtong may suhol nga madawat sa marag nagsulod sa alkansya nga buslot. Wala ba kamo makakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan, og pagkuha kamog kahoy nga itukod sa akong templo aron ako malipay og ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Mao kini ang hinungdan ngano nga among gibuhat ang maong sugo sa Dios